Mayong hapon sa tanan. Nabusog na ba ang tanan? Okay, paila naman ko sa ato ang tigpaila, si Brad Kaloy. O ang akong kagikanan, ang akong lolo, taga dinhi sa inyo. Pero wa ko matiguang, wa ko kakita sa dagway, sa yutang na tauhan sa kong lolo. Ang akong apelyido sa kong lolo is Okyas. Diri na nga, kuan. Ang akong tuyo, diri ganina, mukuyog lang unta kay Brad Kaloy, aron mo saksi sa pagahimoon nga talk ni Father Darwin. Unya, kinilaging naanad manta nga kana bitang Boy Scout. Okay? Mao nga dili nato balibaran kung ang Dios na ang mo tawag diri nato. Mao nang kanunay tang ready. Naibaw ko nga nakadungog ni mo ni ining Catholic Faith Defenders. Ang Catholic Faith Defenders, namugna siya aron i-explain ang atong pagtuo nga kanunay na misinterpret sa mga dili Katoliko. Mao na'y pinakatuyo ni ana. Kay kasagaran sa mga pinangga nato nga dili Katoliko, ang ila dayon nga isulti nga kitang Katoliko nagdios-dios og larawan. Makakita gani sila og imahe, negative dayon ang ilahang impresyon nga ang Katoliko nagdios-dios sa larawan. Daghang Katoliko nga nibalhin og laing pagtuo tungod ni anang isyu lamang sa larawan. Matod pa sa mga istorya nga akong nasinati sa akong paglibot-libot sa Pilipinas, mohatag og talk about apologetics. Ang Katoliko kuno daw sama ikakumparar sa habog nga kawayan. Kita mantag kawayan, no? Nga ang kinaiya sa kawayan, kung hapakon sa wala og hangin, mabawg ngadto sa wala. Ug hapakon na sad og hangin patuo, mabawg na sad patuo. Ingon ana kuno ang Katoliko. Ambot og unsa na katinuod. Apan mao na nga ako ang kanunay madunggan. Buot na kong ipasabot mga kaigsuonan ko nga ang Katoliko hapakon gani baptis, mabaptis na siya. Hapakon gani iglesia ni Kristo, maiglesia ni Kristo na siya. Hapakon gani 70 Adventist, mas 70 Adventist na siya. Kay doon naman tayo kinaiya. Mabasa sa Biblia ni akong gisulti, Brad. Mingon man dahil tagbitaw. Abi ni mo kanang bitaw sa tuwa. Sa ganina? Yes, tama? Pero sa Tagalog, lahi. Buhi man na. Buhian ni mo. Mo na nga nahinumdum ko sa usa ka istorya nga ang Tagalog, nagdayong sila, pingga. Nagdayong sila sa Bisaya nga di pod ka maong magtagalog o di kasabot magtagalog. Sa dihang nagdayong sila niabot na og hapit kilometro ang ilang dayong, siyempre bugat-bugat na gyud na, haoy na. Ningon ang Tagalog, mabigat ano?
Kasabot ang Bisaya. Pero di siya kasulti. Ang iyang gisulti, pag ingog, mabigat ingon ang Bisaya, bitaw, o gibuhi ang Tagalog, nadukdukan ang ilang tiil. Nga naman, gumikan kay wa magkasinabot. Mausad na ang atong pagtuo. Kung ang atong pagtuong Katoliko, wa na to tun-i, nganong doon natay larawan, sigurado ko, moabot ang panahon, bitawan mo ang iyong paniniwalang Katoliko. Mao na nga, tinuod ba kaha kining ilang gisulti? Kay matod para ba sa mga sulti sa uban, kining Katoliko, ang ilang Biblia, na ni mahong okok, kay wa gyud ni basa. Unya kining Katoliko, di man po palupig. Mubaos po. Bitaw, ang among Biblia, na ni mahong okok, kamong mga Protestante, sipit-sipit og Biblia, na ni mahong pong ilok. Di ko papildi. Mga kaigsuonan, ang larawan, mo'y kanunay nilang basahon. Mo'y kanunay nilang punteryahon. Ablihan ka sa Biblia, ikaw pagipabasahon. Unya basahon ang Exodus chapter 20, verse 1 to 4. Nga mingon ng Diyos, ako ang Diyos nga nagkuha kanimo dito sa kaulipnan sa Ehipto. Busa ayaw pagbaton og laing Diyos gawas nako. Ayaw pagbuhat og larawan. Ayaw paghimog Diyos o larawan. Nyamingon dayon, kinsa mang simbahan nga dunay Diyos o larawan. Mingon dayong taga Maribuhok Bohol, bitaw. Mao na mga kaigsuonan, madugay. Kay mingon man sila, dili kami ang nagsulti, ang pulong sa Ginoo. Nga ikaw Katoliko, nga ang imong Biblia naras daplin, ok ragoy ni basa, sigurado gyud bitawan nimo ang imong pagtuong Katoliko. Kay naa may mabasa. Unya mingon pa jud kag bitaw. Tungod sa atong pagkaway alamag sa doktrina, mahitungod sa larawan, mahitabo nga kana ang bakak ato pagyong suportaran. Mo na gingon sa Oseas 4:6, ang akong katawhan nalaglag, nangasaag tungod sa walay kaalam. Busa, kung ikaw Katoliko, kinahanglan una, magtuon ta sa atong doktrina. Naamantay katekisis. Kailan mo unsay CCC. Taas ang kamot kinsay nakailag CCC. Ikaw Raman Brad, wa mo kailag CCC? Uy! Psst. Ang atong CCC stands for Catholic Catechism of the Catholic Church. CCC. Catechism of the Catholic Church, naa diha tanan ang gipanudlo sa simbahan. Kung imo nang basahon, masabtan mo ang doktrina sa atong Santa Iglesia Katolika. Wala gitudlo sa simbahan nga ang larawan ni Maria, Diyos na siya. Wala. Wala gitudlo nga ang larawan sa mga santos, Diyos na siya. Pero nganong mutuo man ang ubang Katoliko, ug mao man na hinungdan nganong mubiya, tungod kay wa kabasa ug wa tun-i ang kaugalingon sa doktrina sa Katoliko. Kay basahan man kag Biblia, sakto man ang gingon sa Ginoo. Diha bitaw to'y nangutana nako, ingon siya Brad, naaman sa Biblia nga di ka pabuhat og larawan. Akong gisumbalik og pangutana. Ngano man? Usay rason. Ngano mang dili ipabuhat sa Dios ang larawan, sumala na nang imong gibasa. Dili mo yukbuan ug dili mo ilhon nga Dios. Pangutana, niadtong Katoliko ka pa, imo ba nang giila ang larawan ni Maria nga Dios? Wa pod mo tubag. Sa Katoliko ka pa, imo bang giila ang larawan ni Pedro nga Dios na?
Di pod mo tubag. Unya kay San Pedro Street na aman diha katedral nga mo, nangutan ako, pastor, unsay ngalan ning dalana? Wa pod siya mo tubag. Kay nasayod man siya San Pedro Street. Kay kung mingon pa nga Dios na nga atong larawan si Pedro, dapat ang tawag atong street Dios Pedro Street. Simple pero atong nakalimtan. Unsaon nato pagtubag? Naama na sa batakang balaod sa atong simbahan. Naama na sa Canon Law 229. Balaod sa Santa Iglesia Katolika. It is the duty of a Christian to acquire the knowledge of Christian teaching so that they can be able to live according to this teaching. And if necessary, to defend it and able to exercise this apostolate. Mao nang nay Catholic faith defenders. Kay balaod na. Unya unsaon nato pagdepensa kung wa ta kay balo. Unsaon nato pag-explain. Mao na nga karon kuyog pa mo sa inyong mga anak kagagmay. Apan ini kadako niya na kung dili na matudloan nato, dili nato na matutuhon sa atong doktrina, magbuwag yun magsimba anak pohon. Kung maduola naglaing sikta. Unya mo ni gusto ninyong mahitabo. Naapod na sa ato ang PCP2. Number 222 ang atong tingog diri sa simbahan. Nag-auhag sa kaparian nga nag-ingon, parish priest must support the training of lay Catholic faith defenders. Naana. Kinahanglan manudlo ta. Ang atong pagkabinunyagan, kinahanglan masabtan nato unsa ganitong tulo nga atong nadawat. Pagkapari, dili kay magmisa ta. There are 2 types of priests according to our teaching. Distinguish the one. Number 1, the ministerial priest. Kanang pari nato. We are the common priest. Mao bitaw na nga giawhag ta kay ang rule sa pagkapari may nampuon. Ang pangutana, gituluan ba nato atong kaugalingon sa pagampo? Kamor gi makatubagan na, ligo ko katubag. Sa ilo alang yun ko. Pangutana raning ako. Ikaduha, nadawat na to ang pagkahari. Dili ng hari-harion. Kundili, sama kang Kristo, nga Kristong hari. I came to this earth, matod pa ni Kristo, not to be served, but to serve. Niyan ko sa kalibutan, dili para serbisyuhan, kundili ako'y mo serbisyo. Mao na nga ang atong paghari, maong pag-alagad. Unya kalakip hinumduman nato nga mingon si Kristo sa 16:24 San Mateo nga nag-ingon, if you want to be my disciples, you want to follow Christ, gusto kang musunod kang Kristo, gusto kang musunod kang Kristo, ingon si Kristo, deny yourself. Kalimti ang imong kaugalingon. Unya, take up your cross, pasana ang imong cross, carry every day and follow me. Sayon bagod na. Denying oneself is very hard. Kay kitang mga tao, mahilig ta og self-centered. Ako, palagi na lang ako. Wala na sila. Denying oneself is to serve others before yourself. Carry the cross, ang pag-alagad sa simbahan, kalakip ang kasakitan nga naa si Kristo. Nagserbisyo gani tang wa na gani. Mukritik nato pamalandong basig wa ta ka
serbisyo tinuod kay gusto lang ko nga daygon sa kong kaugalingon. Pero nangalagad gani ka nga seryoso nya dunay mo kritik, pasalamat ka sa Ginoo kay kana tininuon. Pero gusto lang gani ko daygon kanunay sa kong kaugalingon, sigurado gyud na. Mga kaigsuonan, ang katapusan nga nadawat nato sa bunyag is pagkapropeta. Sayod man tani ana, nakalimot lang ang uban. Naaman na sa simbahan, unsa maning role being a prophet. Sa karaang tugon, gitik up na mo because I am taking a Doctor of Philosophy until now. One of the discussion is prophet. Filipino prophet. Unsa man di ay ang basic nga role sa propeta. Ang role sa propeta is to denounce the evil of society and announce the good news of salvation of Yahweh. That's why ang slogan ni Father nagingon, kung imo kong paliton, amo kang litsonon, amo kang prisohon. That is the role of the prophets. Mubarog ka, tungod kay ikaw, binunyagan, ug mao ka na, ang atong role isip binunyagan, nga mubarog, unsay tama, musalikway, unsay mali. Ang problema, kita mismo nadala sa ulog sa haylo sa kalibutan. Asa naman ang atong pagkapropeta? Asa naman ang atong pagkapari? Asa naman atong pagkahari? Mao na ang usa ka pamalandong nga ato kanunay nga hinumduman. Isip usa ka Katoliko, dili ka lang Katoliko sa pagkabinunyagan. Katoliko ka nga doon na kay obligasyon. Mao bitaw ng kanta kung nahinumdum mo, walang nabubuhay para sa sarili lamang. Ngano man na? It is because I am here. I am a human, not because of myself, but because of you. Because ang kaluwasan, dili ni siya individual. Kung individual pa ni, nganong mihagit man si Kristo, when you pray, kung mag-ampo ka, wa man mingo si Kristo, amahan lang nako. Ang ingon ni Kristo, when you pray, pray like this, Our Father, amahan namo, tungod kay ikaw ug ako, lambigit sa katilingban, lambigit sa simbahan, lambigit sa gingharian ni Kristo. Ug subo kay palandungon, usahay makalimtan nato ang uban. Wa ko mag-sermon dere ha. Kasi mingon man sermon naman eh. Ako lang giri ko ang ato ang gitawag lingwahe sa simbahan, responsibilidad sa simbahan. Mao nang kinahanglan ang unang depensa, ang atong kaugalingon dipensaan. Kay doon ay giingon sa usa ka theologians, moral theologians nga nag-ingon, walay protestante nga maabli ang baba sa pagsaway sa Katoliko kung ang Katoliko nagpuyo sa Ebanghelyo, nagpuyo sa pulong ni Kristo. Kay matod pa sa uban, Brad, nihawa kog Katoliko, nag-apil kog born again. Ngano man ter? Tungod kay di ko gustong moambak sa impyerno. Ngano man di? As Katoliko daghang palahubog. As Katoliko daghang badlungon. May nang sa born again kay wa lagi manigarilyo wa na mainom. Ingko mo na giingon ter,
gidiboynas ka apan gidimalas. Nganong gidiboynas apan gidimalas? Gidiboynas siya, kay nabag-o siya. Nawa ang iyang bisyo. Praise the Lord. Gidimalas siya, tungod kay ang gibiyaan niya, mao ang simbahan nga lawas ni Kristo, ug miipon siya sa simbahan nga gitukod lamang og tao. Unya naa man na sa Biblia, na Salmo 127 nga nag-ingon, ang pulong sa Ginoo, gawas kung ang balay, ang Dios ang magtukod, kawang lamang kadtong mga tao nga nagtukod silang kaugalingon. Unsa maning balay? Usa ka simbolikanhon nga matod pa ni San Pablo sa 1 Timoteo 3:15, Timoteo, kung malangan man o galing ako, ikaw nang bahala magkinabuhi kung unsaon pag minaayo, pag binuotan sa panimalay sa Dios nga mao ang haligi, ang simbahan, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran nga kadto diayng balay nga iyang gibiyaan, mao diay ang simbahan nga lawas ni Kristo. Busa ayaw biyae. Mubiya ka lang sa simbahan nga gitukod ni Kristo kung wa ka masayon. Mao na ang hagit, mga kaigsuonan, tun-i. Kay si Kristo nagtukod lamang og usa ka simbahan. Sa pag-ingon ni Kristo, to es Petros edificabo ecclesia mia et forte en perenon adversus iam. Thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Ningon bago si Kristo, I will build my churches. Ningon ba? Tukuron ko ang akong mga simbahan. Ningon ba? Usa lang ang iyang simbahan. Wa ba ta masayon? Ato tang sayron. Sumala sa survey 2020, ni kabat nag 60,000 kapin kung kulang ang mga relihiyon sa kalibutan nga natala. Hay man di ang tinod. Nga isa raman ang gitukod sa tong Ginoo. Ang gitukod sa tong Ginoo naa si Pedro. Unya kining maong simbahan nga gitukod sa tong Ginoo, ingon ni San Pablo, lawas ni Kristo. Kolosas 1:18, siya si Kristo ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Unyag mo gawas ka, atakihon nimo ang simbahan, delikado. Nahinumdum mo kang Saulo? Si Saulo nga karon gitawag og San Pablo, manlulutos sa Kristiyano, tumutuo. Sa diyang gilutos niya ang mga magtotoo, ang simbahan. Siya dili pa Kristiyano, gitawag siya Saulo. Nisod siya sa Damasco, naigo siya sa kahayag, nahagbong sa kabayo, nabuta. Sa diyang nabuta siya, ang tingog ni Kristo iyang nadungog. Og sa iyang pagkadungog ang tingog mingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Ningon si Saulo, kinsa ka ba Ginoo nga akong gilutos? Ako si Jesus nga imong gilutos. Gilutos bago si Kristo, nga tuan naman sa langit. Ang gilutos ni Saulo, nga karon San Pablo, mao ang simbahan. Mao ang magtotoo. Pero nganong si Kristo may nasakitan? Tungod kay ang lawas, mao ang simbahan. Si Kristo ang ulo. May kasabihan sa Tagalog, mga kapatid, ang sakit ng kalikingkingan ay dama ng buong katawan. Testing nyo nagdukdok ng inyong kumingking studlo, di ba abot sa ulo? O di ba sakto? Unya, sa dihang ang tao mugawas na sa lawas ni Kristo, ang tawag ni San Juan, Antikristo. 1 Juan 2:19. Unsa ganing Antikristo? Ni kalaban kang Kristo. Kay wagi Katoliko nga mugawas, nga i-praise niya ang simbahang Katoliko, atakihon guna niya.
kay mao manay tudlo sa ilaha. Unya unsay giingon ni San Juan sa dihang ikaw mugawas, ingon San Juan sa 1 Juan 2:19. Ni ana ang mga kalaban ni Kristo, Antikristo, naa na gayon. Busa naibaw kita nga hapit na ang panahon. Kining mga tawhana gikan kanato. Apan na mahawa sila kanato, kay sila dili kauban nato. Kay kung kauban pa nato kining mga tawhana, magpabilin unta sila kanato. Ug sila nibulag kanato, kay sila dili atong sakop. O kini sila mga Antikristo. Hala, panggawas mo sa simbahan, Antikristo yung tawag. Mao na mga kaigsuonan, bantayan nato pagayo ang ato ang kaugalingong pagtuo kay kini siya balaan. Sigurado karon mga Katoliko nga wa pa mubalhin og laing reliyon, wa pa na mo atake. Apan kung mubalhin na ganina, sigurado jud ko atakihon niya nang iyang gigikanan nga Katoliko. Tama San Juan, Antikristo. Nganong Antikristo man? Tungod kay ang simbahan lawas na ni Kristo. O mabulag ka sa lawas ni Kristo, si San Pablo nagpahimangno, Efesos 5:23. Maingon ang bana, mo'y ulo sa iyang asawa. Maingon usab si Kristo, mo'y ulo sa iyang simbahan. O siya mo'y manluluwas ni ini. Kung mugawas ka sa simbahan nga gitukod ni Kristo, pagluwas ni Kristo, maapil, bakaha ka. Nga nagpasakop ka man sa simbahan nga gitukod og tao. Mo nang atong bantayan. Basig wa ta kay balo ni ana. Tungod kay nakulang kita sa doktrina sa Santa Iglesia Katolika. Mo nang ang hagit natong mga Katoliko, atong basahon og sabton ang atong pagtuo. Kay kumingon sila, sayop ang pagtuo sa Katoliko, unya, kamao ka, may explain sa pagtuo, dili sayop brad, gisinayop lang nimo. Ang larawan, pananglitan, ang larawan, mahimo lang siyang Dios-Dios, kung dunay tao mo ila ni ini, ni kini iyang Dios. Balikon ako, kanusa mahimong Diyos ang larawan? Ang usa ka larawan, ubisan unsang butang ning kalibutan, isipon sa tao nga iyang Diyos, mao na mugawas, Diyos niya. Isipon mo ang imong kwarta nga mo'y pinakagamhanan sa imong kinabuhi, pariha mo'y imong manluluwas, then ang Diyos ang imong kwarta. Wala ka na magpihig o maglimit lamang sa larawan. Anything that you think that this is your God, equal to God, then that is idol. Dili lang kay maghipot og larawan. Kay kumingon ta, bawal ang maghimog larawan, masuko ang Diyos. Maghimog larawan, ngano man sa Exodus 25:18, niingon man ang Dios, Moses, maghimo kag duha ka larawan nga kerubin, ibutang mo sa arka sa kasabutan. Gipahimo man lagi, ingon bawal. Unsa bagay tinuod? Bawal ang larawan o ipabuhat ang larawan? Ang tubag, both pareho. Your understanding maoy wrong. Unsaon man ipaghusay kung kita Katoliko? Yes, Exodus 20, bawal ang larawan, kadtong larawan, isipon nga Dios. Gipabuhat ang larawan, Exodus 25:18, agig handumanan. Busa natay hang mga handumanan, wa isipang larawan, Dios nga larawan. Sama ra gud magselfie ka, magpa-picture ka sa imong kasal sa bunyan. Nganong magpa-picture man ka? Handumanan. Nganong naamatay larawan sa mga santos? Handumanan. And that is a sort of catechism. Nasayod ba kita ang kasaysayan sa Pilipinas
dili man ang pagbasa. Kay ang Pilipino kaniadto wa pamangkibaw og abakada. Ang gihimo sa Espanyol nga missionary mauman ang paghatag og kining instruksyon nga ang ilang anitos kambyuhan og Santo Niño. Og diha magsugod ang katesismo, mao ni ang tinuod nga Dios dili ng anito. That's the history of the Philippines. Ngano nakibaw man ko? That's one of my thesis. Di man to nagbasag Biblia. Larawan man. Aron tanawa karong panahon na gipikhan, giatake ang mga larawan. Kay wa mas limibaw. Gani nga tong Ginoong Hesukristo, ninggamit man siya og hulagway. Ninggamit siya hulagway. Wa mo makabasa niya na basaha. Palihog, ablihi ang Biblia ninyo ni gabot sa balay. Gipangutan na si Kristo. Magtutudlo, gibitik siya sa mga Pariseo. Sayop ba magbayad og buhis ngadto sa emperador? Ningon lang si Kristo, tagae ko ninyo og sinsilyo, coins, drachma ang tawag kaniadto. Unsay gingon ni Kristo, kang kinsang larawan nakaukit dinhi, tubag ang mga tao kang Caesar. Ihatag kang Caesar, matod pa ni Kristo, ang kang Caesar sa Dios, ang sa Dios. Ang punto, ning gamit ang atong Ginoo og larawan. Unsa pakaha kitang Katoliko. Nganong ilamang kasilagan ang larawan. Nganong masuko masa sa larawan. Ang larawan mahimo lamang kana nga Dios kung ilhon nimo nga mauna ang Dios. Mauna ang larawan mahimong Dios. Pero wa man nato na ilha. Kung maingon sila bawal ang maghimog larawan, nganong ang Dios nagpahimog larawan, bitin pag yun. Números 21:8. Sa dihang ang Israelita gipaak og bitin kay gitawag og kana bitawng reklamador sa ilang pagbiyahe. Gipaak sila bitin isip punishment, nangayo siya tabang sa ilang leader si Moises. Nagampo si Moises, unsa may gihimo si Ginoo? Iyang giingnan si Moises, ang leader sa katawan sa Israel. Moises, maghimo kag larawan nga bitin. Ibutang mo sa tukon, kutob sa maayo, mututok sa maong larawan sa bitin. Maayo siya sa pinaakan. Kung bawal ang paghimog larawan, nganong ang Dios nagsugo? Unya, kana siya nga puntog, di nato na mas mahibalan. Dili man ta kamao mo explicar ni ana. Bisan bisik pa na kaayo. Kung mao, dili ang paghimog larawan ang gidili sa Dios. Ang gidili sa Dios, kanang imong gihimo nga larawan, ilhon nimo nga Dios. Mao nay mahulog nga Dios. Naa na ato mabasa sa Isaias 44:17-19. Ang usa ka Israelita niputol siya og kahoy. Ang katunga gisugnod, ang katunga gihimog larawan. Apan ang problema mao nga iyang gibutang sa altar ug miluhod siya sa tubangan ug iyang gisangpit ug miingon, luwas ako kay ikaw ang akong Dios. Mao toy Dios. Kay gisangpit man niya ang larawan nga Dios, luwas ako. Unya larawan man kato. Ningon bagod ang Katoliko, Senyor Pedro Dios, luwas ako kay ikaw akong Dios, wala man. Maria, luwas ako kay ikaw akong Dios, wala man. Dili man namaw. Unsa may gingon sa atong simbahan, Santa Maria, igampo mo kaming makasasala. Nagpaampo. Kung Dios pa si Maria, dili unta ang pagkasultig, iampo mo kami Santa Maria. Kung dili, luwasa kami Maria kay ikaw amon Diyosa, ana unta. O di ba misinterpretation o gituyo yun nila para ikaw makabi. Busa magtuon aron dili ka magsigig bitaw.
Kay kining bitaw, delikado mo na. Bitawan mo ang iyong paniniwalang Katoliko. I was there 1 week ago sa Cubao. Na ako'y talk dito about empowerment of apologetics. Then, nakita nila ang pagka-importante sa ato ang doktrina. Tungod kay matod pa sa ato ang banggiitan nga philosopher and theologian St. Thomas Aquinas. Doctor of our Catholic Church says, doctrine is the bone of our faith. Ang doktrina, bukog sa tong pagtuo. Then, gi-elaborate niya. Kining maong building, nakita ninyo ang building, mubarog ba na kung walay bukog sa ilalom niya na? Di na mubarog. Kung wa na'y kabilya sa ilalom. Ang building maligon gumikan sanday gibutang. In like manner, kung ang atong pagtuo, walay bukog, walay doktrina, wa na tumasabti, then huyang ang atong pagkakatoliko. Because the church is not only teaching about morality, but also doctrine. Because doctrine is the bone of the Catholic faith. Nganong bunyagan, nganong manguros, ambot lang brad. Kay sa unang akong lula, ining anhi dinig simba, manguros man, nanguros na lang pud mi. Ay nako. Sunod-sunod. Unya, kung dungog mog atake, lalo na ni ining gitawag og dating doon, narito na ngayon. Kailan mo, ana? Si dating doon, dating daan ba? Nga ako man ang sungugon usahay, ni ana, si dating doon, narito na ngayon. Kanang grupo ni Eli Soriano, grabe mo atake. Tagalog man, bisag kinsiraning akong Tagalog, pugso na ko. Ingon siya, alam niyo mga kapatid, may isang babasahing Katoliko na nagsasabi na ang sign of the cross ay adya ng demonyo, pahawa sa panuhay. Dito na nagsugod siya atake. Hindi ho ito atake, mananghid pag yun. Nandito ho sa babasahing Katoliko, doktrina Kristiyana, Katoliko ang sumulat na ang pag-sign ng cross adya ng demonyo. Bakit kayong Katoliko pag sumakay ng sasakyan, dadaan sa simbahan mag-sign of the cross, may demonyo ba diyan? Sige daw, tubagon daw nato na. Bakit kayong Katoliko, during the time magmisa, papasok kayo, mag-sign of the cross, nag-sign din ang pare. Sino bang demonyo sa inyo? See? Tungod na kay giingon sa tuang gitawag, doktrina, sign of the cross, paabog sa demonyo. Mao na ilang gi-misinterpret. Pero kung Katoliko nga sama ninyo, naminaw kang Father Darwin, sigurado jud ko nga dili na mo mailad. We sign of the cross not because nga kining gitawag nga abog lang sa demonyo. Yes, of course. One of the defense of the devil is sign of the cross. Mao nang ako na lang po siyang ubanan kay sakit naman kayo sa kundughan. Ako na lang gidiretso. Yes, Brad. Nagsasign ho kami ng cross dahil paalisin namin ang lahat ng demonyo dahil ang mga demonyo ay hindi marunong mag-cross. Nakatitig sa akin. Sabi niya, anong tingin mo sa akin? Sabi ko, tao. See? Kung marunong kang sumagot, hinto siya kaagad. Sabi ko, brother, ang sign of the cross, kami ho ang magpapaliwanag bilang Katoliko. We sign of the cross, that is a short prayer but effective because we mention the Father, the Son, and the Holy Ghost. Ayaw ta manguros nga mauaw ta sa itong pagkakatoliko na ako'y nakitang nanguros sa dalan ay sa kining sakyanan
Unya, naka-uniforme pagyodo kining gitawag og sa opisina. Unsay gihimo, nilabay sa simbahan, nagduko. Murag nang ngarati sa ubos. Nag-ana ba? Nganong mauaw ka man sa imong pagkakatoliko? You sign of the cross formally in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Huwag mong ikahiya sapagkat ikaw ay katoliko. Kasalanan ko ba? Sabi ko sa isang Muslim na kaibigan ko, brother, nung ako'y na-assign ng Region 13 at ang mga kliyente ko ay isang barangay na Muslim, nagtatanong siya sa akin, bakit daw nagsasign ang Katoliko ng cross? Simple ang sagot ko, yan po ang pananiwala namin. Kasalanan ko ba? Ako ay nagiging Kristiyano. Kasalanan mo ba rin? Ikaw ay nagiging Muslim. Kaya kung kami nag-sign of the cross, dahil mayroon kaming paliwanag dyan sa aming pag-sign. We sign of the cross, we express our belief that triune God. We sign of the cross, according to the Bible, is to defend the devil. Ezekiel, Jerusalem Bible, kung wala kayong Jerusalem Bible, Community Bible, Ezekiel 9:6. Unsay giingon sa Ginoo, kining lugara puno sa mga gitawag og kadautan, kining tanan akong pagapatyon, ingon ng Dios, babae, lalaki, bata, tigulang, ayaw sila kaluy, patiya silang tanan, apan ayaw hilapti ang dunay timan sa krus sa ilang agtang. Di nagyudi ay Diyos nun tong lugara. Only those sign of the cross, nagmahal sa Diyos, mo'y gitira. So, ang sign of the cross is biblical. Kung dunay mangutana, naana sa Biblia. Jerusalem Bible o Community Bible. Okay? Ikatulo, sign of the cross is our identity that you and I, is belong to Christ. Kahit hindi kayo magdabit-bit ng Biblia, kung pupunta kayo sa mga Arabo na country, ang kanilahong paniniwalaan na ikaw ay Kristiyano, hindi sapagkat bit-bit mo ang Biblia, kundi nagsasign ka ng cross, they will conclude, you are a Christian. Sapagkat ang Muslim din ay nag-aaral ng Biblia. Pero hindi sila naniwala. So your identity. When we sign of the cross, brothers and sisters, it is very clear the teaching of St. Paul. Alang ni atong nangawala, ang kaasuyan ni Kristo sa cross, binuang. Apan kanato, nga gitubos ni Kristo, ang iyang kamatayon sa cross, mo'y atong gahom. That's why we wear the crucifix. Because that is the reminder for us, crucifix, ang crucifix nagpahinumdom sa atong pagkaluwas ni Kristo didto sa cross. Mao na ang meaning. Bit-bit mo ang sinyalis na ikaw ay tinubos ng Panginoong Hesukristo. Palakpakan natin ng Diyos. Mayroon na kayong natutunan. No? Dapat, huwag kayong bitaw ng bitaw dyan. Di ba? Lastly, bakit ho kayo naniwala sa purgatorio? Tatanong yan sa inyo. Darating ang panahon, mga apo nyo, mga anak natin magtatanong, bakit kayo naniwala sa doktrina ng purgatorio? Ang purgatorio, wala daw sa Biblia. Marami kayong naririnig ng ganon. Dagantag na dungog, ana. Langit lang daw impyerno. Nganong nituo man ang Katoliko? This is one topic I would like to constrain para lang masabtan. Akong ipamubo para dali ra masabtan. Ang purgatorio is a justice of God. Without purgatory,
God is no longer justice. Unya gisgutan man sa Salmo 7:11, ang Dios si Yahweh hustisya ug maayong maghuhukom. Then we are talking about justice. Pangutana, kung ikaw usa ka huwes ang nakapatay tao ug nangawat og pagkaon kay gigutom, dungan silang madakpan sa pulis, parihang sala, tama? Ang pangutana, pariha bang gibugaton sa sala? Therefore, kay di man pariha, base sa hustisya, dili pod pariho ang sentensya, tama? How much more ang Dios? Naa sa pinadayang Revelation 1:27, walay makasulod buling sa sala sa langit. Therefore, must be purified. Ang atong katikisim nag-ingon CCC 10:30, ang purgatorio mao ang usa ka kahimtang sa kalag, linisanan aron siya makasulod sa langit. Kay walay buling sa sala, pasudlon sa langit. Ug sumala sa Unuhuan 5:16-17, kung ang imong igsuon nga nakasala, iampo siya. Dunay sala nga mosangpot sa kamatayon kung kalaglagan, mao nang mortal sin, kung dili mangayog pasaylo ug kumpisal. Ang tanang buhat matud pa ni San Juan, salaman, apan dunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Dili malaglag. Mo nang ingon ng atong simbahan, binyal sin. Kung ang huwes nakabantay, gamay silot, dakog silot, unsa pa kaha ang Dios. Kung ang dakog dungag kamatay sa gamay, asa man ibutang sa Ginoo, nga wa may makasulod sa gingharian sa langit, buling sa sala. Nya kay di man batuog purgatorio, okay lang nimo na brad, sister, impernohon ka. Where is justice? That's why purgatory is a sign of justice of God. Unya, kung mingon ka, ngaway purgatorio, mga kaigsunan, langit lag impierno, kung nituo kang nalangit na, magampo pa ka? Dili na no? Dili na, nalangit naman. Nganong magpamisa pa man ka, tuuan naman sa langit. Ikaduhang punto, kung nagtuo ka, nga na-impierno na, magpamisa pa ka? Dili, nagyon, na-impierno naman na. Pero sa 2 Macabeo 12:44, ningon si Macabeo, balaan ug makaluwas ang pag-ampo sa mga nangamatay arong kabadbaran siya sa iyang mga sala. Ang karaang pagtuo sa mga Hudyo, nag-ampo sa mga nangamatay. Kung si Macabeo nagtuo, nga ang mga patay, samag born again, samag dili katoliko, langit lag impierno, di na siya dapat magpaampo. Kung nagtuo si Macabeo na langit na, dili na iampo. Kaya nalangit naman. Kung nagtuo si Macabeo na impierno na, dili na siya maghalad pag-ampo. Apan si Macabeo, ang karaang Hudyo, nga nagtuo, nga ang pag-ampo sa mga nangamatay, makatabang aron mabadbaran sila sa ilang mga sala. Asa man di ay ang mga kalag. Sama sa pagtuong Katoliko, naa sa kahimtang tabanganan ug ampo. Mao nang magpaampo, magpamisa ta sa atong mga kalag tungod kay nagtuo kita nga dunay sala nga di maimperno, di sad malangit, siya nagbayad sa iyang kasalanang temporaryo. Naa ba na sa Biblia? Naa. 1 Corinto 3:15. Si San Pablo, naghisgot niya na, nagtudlo niya na, nga kung ang buhat sa usa ka tawo, siya mapildi, masunog ang iyang mga buhat. Mulatas siya kalayo, apan maluwas ra. Unsa man ning kalayuha, dili impierno. Kay ang taong makalayo sa impierno, di nagyud na maluwas. Apan naghisgot si San Pablo, kalayo, apan maluwas ra. Mao ni ang kalayo of purification. Because purgatory is a cleansing fire. Mga kaigsunan. Mao na ang doktrina sa atong simbahan. Busa, mga kaigsunan, muraog litertina. Litertina ba? Daghan kayong salamat sa inyong
pagpaminaw, attentive kaayo. Praise the Lord, palakpakan natong Ginoo. Daghang salamat ug maayong hapon pag-usab kaninyo mga kaigsunan.